Thank you Lord God for my family. Salamat Ginoo sa pagpukaw kanamo ug paghatag og bag-ong adlaw kanamo. Giyahi kami ug ubani kami sa among tibuok adlaw Lord God. Amen. Hello mga kasimpol, this is my small and simple family. Kay wala may klase si Pimpim ana mga kasimpol, iyahan ang gisugda ng iyahang mga activity sa worksheet. Kay grade 3 naman na siya mga kasimpol, ang akong Pimpim, more on pinakatay na sila. Dili pa manggod kay niya ma-perfect ang pagsulat sa pinakatay sa mga letters mo nang yasan ginapraktisan sa notebook. Pag ma-perfect na niya pagkasulat sa alphabet sa letters, aya na din niya na i-transfer din ha sa iyang worksheet aron dili hugaw tan-awon nga dili bitaw sigig erase tungod kay sayop-sayop mo na nga yasan ginapraktisan sa notebook. Samtang busy kaayo akong anak diha, ako pod busy pod kay ko sa pagpanlaba mo nang ato ang duty mga mama, di ba? Manlaba gid ta. Ako manggod mga kasimpol, ginasunod na ko og paglaba ang mga basa kay para dili bitaw siya talumtumon ug mabaho. Kay ang amoa manggod, daghan kayo migbasa kada adlaw kay pag maligo mi, diha ra manggod mi sa gawas maligo. Kay wala manggod mi kaugalingon nga CR, wala mi kaugalingon nga banyo mo na nga diha mi sa gawas maligo magsinina mo na adlaw-adlaw na adjud mi basa mo na nga ginasunod ginako na og paglaba kay aron dili siya mapundo, dili siya mabaho ug labaw sa tanan kay isa pang pudod makagabok sa sinina ang pagpundo-pundo og mga basa, dugay siya labhan. Muna akong nabantayan, makuan dayon siya, dali siya magabok. So samantalang ako ang anak diha, busy kaayo sa iyang activity, ako pod busy pod kay kog panlaba sa among mga basa nga gigamit sa pagligo gahapon o ganina buntag ay ang magulang man pod ni Pimpim nag-eskwela. Best feeling pod gyud kaayo mga kasimpol no nga sa usa ka mama nga masunod bitaw ang mga labunon kay wala bitoy magpundok ng mga labunon. Limpyo ang balay ug labaw sa tanan kana bitaw nagid kay stock nga grocery sa imong panimalay labi na jud na ang mga sabon kay mao gyud pinakagamit sa matag adlaw. Kana jung sabon, shampoo, Zonrox mo jud na nga malipay ko nga naa ko'y stock ana dinhi sa balay kay mo may gamit kaayo sa matag adlaw. Swerte kaayo ang kana bitawng balay nga kumpleto gid kaayo, sobra-sobra ang mga stock sa grocery sa ilaha, sobra-sobra kayo kay dili jud biya tanan nga makakumpleto sa panimalay. Kay syempre unahon gid biya to nimo ang mga gamit kaayo pero kung ikaw sobra-sobra ang imong mga grocery sa imong panimalay, swerte kaayo ka pasalamati jud ang Ginoo. Samtang kapanlaba pud ko dira, sige pud ko gunahuna kung unsa pud ang among sudanon ni Pimpim sa paniudto. Una nga nakahinumdum ko nga naman day mi gipa-ref dito sa akong ugangan nga karne nga giutang. Giutang sa ko ang bana, salig na lang gitag utang no. Giutang sa akong bana, mutong ako pud siyang gisugo nga kwaon sa ato didto kay amo ang sudan magprito ko gamay pampaniudto namo gan sobra pampanihapon sa gula namo og miswa. As a mama, kinahanglan jud nga aptik ang ato ang utok, ay aptik atong mindset nga magunahuna og mga tipid nga mga sudan ba. Syempre kay para ready na dayon atong lutuon unya panihapon. So sa una dalaga pa ko, ako ara jung hunahunahon tung estudyante pa ko nauna-una gyud nako ang pag sulbad, saon pag answer sa akong mga assignment. So karon nga namin yoko tanan na akong ginahuna-huna unsaon pag abot sa 500 hantod 15. Bitaw mga kasimpol no, pero na jong lisura karon ang 500 nimo kung makuhaan lang siya, palitan nimong sudan, tagaan mo balon imong mga anak, balon imong bana. Dili na gid siya makayag abot og isa ka semana ay. No, pati na jung mahala sa palaliton jud karon. Mo nang hayahay ka og naa kay mga tanom-tanom sa imuang palibot kay makakuha naman ka, makasave naman ka sa sudan sa amo adiri. Moadto lang mi dito sa ubos naa nami dabong, pwede na namo adobohon, gat-an, malibre na ang among panud-an, makasave nami. Naapa jud mi alugbati sa silingan. Mangayo ra. Bitaw mga kasimpol oy, mas nindot gyud nga naa gyud tay mga tanom-tanom sa palibot, natay kaugalingong mga tanom-tanom nga mga gulay, kay para dili na bitaw kaayo ta magpalit-palit kay mahal na gyud biya kaayo paliton sa merkado. Sa una ang akong hunahunahon unsaon ra pag-answer sa assignment hilabi na gid ng algebra, unsaon pag sulbad ana. Karon tus ang hunahunahon karon, unsaon nimo pag-budget sa kwarta nga maabot pa siya ana nga adlaw. Unsa ang imong sudanon pamahaw paniudto panihapon, no? Pero kay inahan man ta so laban lang.
kanunay sa pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo. No, mga kasimpol, ana ra man siya natong kinabuhi dinhi. Laban lang gyud ta bisan unsa pa nakalisod. Kay mama man ta, kinahanglan pa man ta sa atong mga anak para makita pud sa ato ang mga anak nga kuan ta nga mama, warrior ta. Samtang sige kog panguso diha mga kasimpol, nakuha pong silingan diha sa kong atubangan. Medyo pang mangguna diha dapita. Sige pud siya, busy pud siya sige panguhit og mga kaangaway sulod kaya kunong panamnan og kanang mga kalabo, mga buwak. Puti pud niyang bisiha diha, wa pud nako siya na sige tan-awa kay na busy pud ko sa ako ang panguso kay kadali-dali na ako kay magluto pa ko og sudan namo ni Pimpim. Asta po dayong mingawa dinhi sa among compound mga kasimpol kay puro mananlakaw ang mga tao. Kanang duha ka balay nga naa dinha sa ako ang kilid mo nang balay sa akong magulang nga inusara namong laki ug sa akong pag-umangkon. Wala sila dinha kay naghatod man sa ilang mga anak dito sa eskwelahan ug ako apong papa wala po diha kay niadto pug bukid dito sa iyang igsuon. Muna nga kami paduha sa akong anak dinha pero taod-taod musaka man to ang ako ang magulang nga bae nga na dito sa ubos nagpuyo kay manghalay man to diha sa iyahang mga nilabhan pod kay dinhi man dapita sa amoa mo init kaayo muna nga ganahan siya manghalay diri kay dali ra mauga ang yan sinina kay pabor man kaayo dinhi dapita sa init kay dito sa ubos daghan magkahoy dapita nagsige na ko og tangla-tangla dira kaya nga kuan silingan nga nagsigig panguha og kanang way unod nga kaang. Nangutana nako og napa ba daw kunoy kaang lain nga nahog ningon pod ko gwa. Kani amo ang compound diri layo gyud taon pud biya kaayo mi sa Marites kay permi man ni nga walay tao among balay diri. Labi na sa una nga gatrabaho pa ko, permi ni amo ang compound diri porti jong mingawa kay wala joy tawo nga mo wala joy tawo permanente. Muna nga dili gid kay mihilig nga magtapok-tapok, magistorya-istorya, maghisgot-hisgot kay kami diri ay ra gyud mi magkatapok og kanang mahapon na pero lagi kay busy magluto, busy sa mga buluhaton sa panimalay. Muna nga dili jud kaayo ingon nga tapok-tapok, mag-istorya hantod nga maabot sa libak-libak. Dili man pud gud mihilig manilingan, magtipok panggaling mi pero kami ra mga mag-igsuon, wala pa makasagol sa amoa. Dili jud mihilig manilingan. Pero mga butan na ang among mga silingan, mga kasimpol ha. Dili lang gyud mihilig nga maglaag-laag sa gawas. Naalang gyud mi diri sa sulod sa amo ang compound kay daghan namang pud gud kaayo mi diri. Makuha na mi sa pag tipok-tipok namo kay mga igsuon kami kadugo ra gyud mi sa isa ka compound pero amo mga silingan mga butan na ha. O sa diha mga kasimpol, kay mulo na ko ang waswas. Nga hapit na gyud ko mahuman og panlaba makasugod na gyud ko sa akong pagluto sa among paniudto oy. Kana diha nagsugod na ko og pangwaswas niya. Ganahan gyud kay ko mangwaswas diha dapita kay ganahan gyud ko mangwaswas diha kay ganahan ko kay nagpa-sounds man gud ang among silingan og mga 1980s nga music. Astang tiyadahay bitaw paminawon sa dalunggan kay mao gyud akong paborito nga mga kuan nga mga music kana bitaw mga 1980s labi bitaw love song bitaw nila ganahan gyud kay ko paminaw mo na nga ganado kay ko pangwaswas diha with feelings si akong pangwaswas diha kanta-kanta pa ko kay ganahan kay ko sa gipa-sound sa among silingan ba nga 1980s nga mga music. Ganahan kay ko pangwaswas diha ganadong ganados madam. Akong anak diha nga si Pimpim naglibot-libot na kay gilaay na taon siya pagsulat-sulat dito sa iyahang worksheet. Gilaay na siya nagpaabot man pud na siya sa iyahang kadula katong anak sa akong pag-umangkon nga 5 years old paabot siya gilaay naman siya og sinulat didto kay purti laging mingawa dinhi sa amo wa siya maistorya wa siya makadula muna naglibot-libot ta lang siya dinhi og di na akong winaswasan akong gibubo sa orchids ni mama kay sa buhi pa si mama nako mo nang paborito niya nga orchids kanang unsa na nga orchids dancing lady sakto ba ko mga kasimpol ug mao na tawagan na kantong yellow nga orchids kana siya dancing lady ba na siya mo na paborito kay niya siya yung nagkuan ana tumbuhi pa siya atimado kay na niya nga mga bulak niya katupong wala lang nakita din na sa video katupod iyang lucky flower nga ni usbong na kaayo pero karon murag nag-action man siya gamatay wala ko kabalo nga no pero ginabubuan ta nako siya permanente palangga man gud kay na sa akong mama sa una ang iyahang mga bulak tumbuhi pa siya timado kay na niya kay kuan kayo siya kanang nang kuan kayo siya plantita kayo ako ang mama sa una muna nga karon gipangkuha nako ang iyang mga bulak nung na pagkamatay niya
pagkamatay niya minyo magugutro ang akong papa mo na nga mga bulak ako ang gipangkuha kay wala naman na atiman didto, wala naman mo atiman sa mga bulak. Mo na nga akong gipangkuha, gipambalhin ako dinha sa amuang kilid sa amuang balay. Pero mausad lagi kay ang manok sa ako ang papa, grabe gyud ka mga salto. Bisan unsa nga mga bulak, bisan unsa pa na nga imoy pananom diha, hala banata gina nila tusik-tusik, banata gina nila og kun hangtod sa mamatay ang bulak mo na nga dili gid kay mi katanom dinhi og mga gulay kay mo pay pag-usbong na tuhik-tuhik ko nagbanat sa diyan niabot na dayon ang akong magulang nga dito nagpuyo sa ubos na siya dinha nang waswas pa dayon na siya dinha kay lapok man dito sa ubos na dinha siya nang waswas una nga inig mahuman siya glaba dinhi na siya manghalay kay pabor man kaayo dinhi sa init amoa wala gi kay mi istorya kay parehas mi busy siya panlaba busy pud kay kog panlaba o wala na Sa gani na ko pag-focus siya nako sa natagad. akong pangwaswas, wa gyud ko kabantay nga naday akong magulang dai diha. Og sa dihang manan ako sa akong pagpanlaba nang halay na dayon ko kay magluto pa ko og sudan namo paniudto, magtiwas pa ko og hinlo sa sulod sa balay. Mo jud na ang pabalik-balik daily routine sa mama. Tira nagkuan man akong pangwaswas, nanghinlo nako sa among abuhan. Wala di mi saktong abuhan mga kasimpol. Nara na siya sa tubangan sa among balay. Sa una dito mi sa sulod sa balay galuto pero kay tungod nga mag-ito man gud siya kay gamay man kayo amo ang payag mag-ito man gud siya mabuot bali ang aso niya dito sa sulod mabuot niya nakuan na nga mo ang sin nagabok siguro sa aso sa kainit baka ha na kay init kay mubo ra biya kaayo ang amo ang payag muna nga ang aso siguro mabuot niya dali ra kay nagabok ang amo ang sin nabuslot-buslot na siya muna nga amo ang style karon diri na lang mi sa gawas magluto muna nga diha ra mi sa yuta ra gid bitaw mi galuto di na ra mi ga luto sa gawas kay para dili ra kaayo mabuot ang aso mo sulod man gyapon ang aso dito sa sulod sa balay pero dili na bitaw parehas sa una nga dito pamigas galuto sa sulod ang amoa lang jong problema diri kanang magluto mi dinhi sa gawas kay labi nagting ulan maglisod jud mi og luto diri sa gawas kay magpayong-payong jud magpayong-payong og dili gid makayag payong-payungan isulod na lang gid namo ang amo ang lutuanan dito sa sulod ibalik gid namo dito sa sulod kay dili man mi makaluto labi nagkusog kaayo ang ulan kay mabasa man gud dira tapos napadyoy ka ng ang kuan bitaw sa tubig ang kuan sa kanang ulan mura siyang magbaha dina man gud ang agianan sa amo na nga ang kuan sa ulan ang sa tubig mura siyang mabaha dili gid mi makaluto mo na nga dito na lang mi magbalik sa sulod pero kung walay ulan sama ani ini dito ra mi sa gawas galuto among gamit di ay diha ka simple uling pero ginamiksan-miksan namo og kahoy kay dili man gud makaya og iuling siya pure nga uling kay mahal biya kayo ang uling karon ya dili pud pwede nga ikuan na namo siya diha ka simple nara ang amo kong gipakuha sa akong anak dito sa akong ugangan kaning karni ako ra na ning nagkuha ra ko og tulo ka ay upat ka hiwa nga karni ako ra na siyang giprito ra nako among sudan paniudto kay ang sobra pod amo apong sudanon unya panihapon sa gulan ako miswa og magkuha ko gulay sa kilid-kilid og dito sa ubos sa gulan ra nako kay para pampanihapon namo nya karong paniudto ang sudan namo ni Pimpim nagprito ra ko og kuan tulo ra day nakabuok tulo ra day nga hiwa nga karni sa diyan itiwas na po dayon siya sa iyahang kuan sa iyahang worksheet kay wala lagi siya kadula gilaay na kaayo siya wala siya makaistorya balik na pud siya gihimo sa iyahang worksheet samtang gaprito ko didto sa amuan sudan siya pud nagabisi pud siya gihimo siyang worksheet mo rin ilang worksheet mga ka-simple grade 3 nagbayad mi ana og 150 mo ni akong giingon sa inyo mga ka-simple katong bulak ni mama nga lucky flower mo ni siya o sa una nga gamay kaayo ni siya pero pagbalhin ako dinha sa kilid nga pabor kay siya sa init nidako siya pero karon mura naman siya naglaya-laya wala ko kabalo og ngano di na hapit na maluto ang amo ang sudan ni Pimpim paniudto inana mi magluto mga kasimpol inana kay wala pa man gud mi saktong abuhan so basin kaluy-an day sa Ginoo puhon-puhon maka-upgrade dira ra pud mi ga kuan katong gilabhan ako dinha ra gyapon mi ga hugas og plato dinha mi galigo
Naaman mi lababo sa sulod sa una pero naguba siya. Nahuman ako gluto sa mo ang sudan. Giinit na lang po din ako ang kanon namo kay bahaw man ang among kanon, nalimot kog sapaw ganina pag pamahaw. Sa basuhan na day namo na ginabutang among sudan mga kasimpol kay wala man mi laing butanganan sa among sudan. Buyers! Salamat sa pagtan-aw.